Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun pag-asa nibutyag nga dunay low pressure area ang magdala og pag-uwan sa Kabisayan ug Mindanao. Sa 11 AM weather advisory sa ahensya, matud niini nga ang low pressure area nga nasukip sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ nahimutang sa 750 kilometers east sa Eastern Samar. Magdala kini og hinay ngadto sa kasarangan nga pag-ulan ug pagpanugdog sa Palawan, Visayas ug Mindanao. Ang pag-asa miabiso sa katawhan ilabi na sa Disaster Risk Reduction and Management Councils nga mangandam batok sa posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta. Ang ITCZ nga mimugna sa baga nga panganod nga gikan sa habagatang Asya gikonsidera nga breeding grounds sa LPA. Matud sa pag-asa, posibleng adunay 3 ngadto sa 5 ka bagyo ang mosulod sa nasod karong Hulyo.